I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Human parking ni Rafi ang gidaan niyang sakinan, mo yan nakita si Michael. Naglingkod kini, nga daw sa may gihuwat. Gibantayan ng siya ni ini nila ni Rafi ug Kim. Hangtod nga may padayon kini og suod sa usa ka pabugnawan. Naintriga usab sa pagsuod ang managigala. Nasuta nila nga may extension di ay sa taas. Ug ilang nakita dito si Michael nga naginusara. Tiyang namatikdan ni Michael nga may mga tunog mo'y gituan niya nga miabot na ang iyang gi-order. Paabot ko ha, Em. Humanalagi ko. Naunsa man ka, oy, may kaon ako. Kaon na diha. Mag-ilis pa ko diri. Mga 1 hour pa ko maabot diha. Sige na, bye na ha. Bye. Naunsa man siya. Wala magbata nga magpaabot na ako. Nganong murag may kausapan ang iyang mga panglihok. O sa iyang pagpakiksulti na ako ron. Doon ay kausapan. Ngano man. Murag papuksanon cute. Nga niingon siyang paabuton ko niya. Kay magdungan mi kaon. Murag ako makasabot na. Murag gusto gid si mama nga miingon nga. OA ra siya. Oy, Oh. ngano ka? Ma? Nagbagulbul ka man gud diha nga ikaw rang usa. Nagikasulti na sab ka sa imong cellphone? Oh, labing siguro. Ang burong na sa nimong boyfriend, may imong gikasulti, no? Nasayop ko, Emily. Oh, nagpahibaw lang siya mga tuwa na siya sa eskwelahan. Kay klase na kuno niya. Ah, pastilan, no? Bisag ang pag-abot nga dito sa tunghaan, pahibawon gid ka. Ay, hilasan ko, Ana Emily. Lopig pa'y magtiayo na gid mo da. Huh. Nagsigi-sige na gid tingali mo, no? Ugwa lang ko'y kalibutan. Malain na ni mo, uy. Butangan nung ko ni Mugsa. Dili kalikayan nga moabot na sa kahuna-huna, Emily. Ayaw gyud ko pakauwawi, ha? Ayaw gyud. Mora ka na ikasulti ko ni mama. Wa kay angay ikauwaw. Ug labi na ako nga di ka angay mauwaw. Kay wa may gibuhat ka dautan si Michael. Ha, anya ka nang hawk. Asa man na paingon nga, manguryentira ba na? Diya na ka mo, uy. Maugid ka. maod. Oh. Ato na ko, mag-ilis pa ko. mao Malate lagi- na ko. mao lagi dayon, walk outan ta. Ha, hay bata. Likay dayon daay. Misalig ko sa akong anak. Dako ang akong pagsalig ni Emily. Lamang, dili na ako kalikayan nga bation o kahadlok. Ni anak ko. Hain kasi paapot. Ayaw sa dayto ay klase rin niya. Dilan sa dako sa mukha niya. Kung may bawto nga ni ako. O klase na niya. Mugawas magidayon to. Hi, Emily. Ay, hi. Lonely lagi kayo imong BF. Nag-war mo? Si Michael? Wa, way. Lonely lagi kayo siya, friend. Tuwa sa gym ay gitimbaya na ako, pero wa mo tubag. Ay, tuwa sa gym? Wa din siya musod siyang klase? Lagi. Maong nagtuo ko nga nag-LQ mo. Love quarrel ba? Wa, way. Sige, atuon ako. Salamat, Mitcha. Wa din siya musod siyang klase. Noon sa mas Michael. Unsa kay problema niya? Hay na siya. Hay ka na, Emily. Michael. Oh. Emily! Emily! Kuyawan ako, eh. Hangan ang Abi na kuyawan ko di man ka ka. maabot. Hangan ako tang kuyawan ka, uy. Michael, tanaw ra gud ako. Tanawa ko, Mike. Gimingaw sa ka na ko, mahal. May gibati ka ba, ha? Baby ko na ba? Kuhila na to, eh. Okay na ko. Healthy ko. Anong ni amang ka din sa gym? May klase ka rin sa di pa? Wa pa man ka. Dugay man ka. Laban na akong us kagutom. Gusto kong magdungan ta. Tanas kantin. Giingnan ta ka nga ni kaon ako sabay. Ay kaon nag-usab. Tana mahal. Ay lang kong agpayi. Hugot ang pag-agpay mo na ako. Ayaw pilag agpay hangtod ang akong liog, Mike. Dili ka na paagbay na ko, Em. Ngano man?
Di ka gusto makita nga giagbayan ti ka. Mike, dili sa ingon, ana. Hugot lang ang pag-agbay mo na ako, nga apilo ni mo nga akong liog. Sorry na lang, good. Igutom na ko. Tanas kan din. Kuyukan ko lang aron mo kaon na siya. May gisulti ka ba? Ha? Waoy. Sige, tanas sa kantin. Pero ikaw lang kaon ha, busog kay ko. Ubananda lang ka, Mike. Karon sultihi ko, Mike. Nganong gihuwat pamanggid ko nimo? Wa ka lang gani mo sud sa klase mo. Bikaon ka na lang unta. Nga naman, Mike. Nganong wa di mo tambungi ang pila ka subjects nimo? Ug daotan ba nga akong gibuhat, mahal? Gihuwat ti ka. Gusto ko magkakita nimo. Mike, permit ang magkita. Kadiyot rakoy, pila kayo na nga nagsikag suloban ng jacket nimo. Pila gid ka adlaw nga nagsulob ka ana. Leather good na. Ayaw lang kalain ha. Murag nanimaho ng singot. Ano mo ka mag-ilis og t-shirt? Ikauaw ko nimo. Mike, dili sa ingon ana, uy. Kuan lang, nay o. Milama gani ang singot nimo sa imong jacket. Nag-asin-asin. Palapisa na. Nausap ka naman, Emily. Klaruhin ako. Dili in taon sa ingon anak, Mike. Uy, ayaw kong lain na sa pagsabot. Uwa ko mausap. O dili mahitabo nga mausap ko sa atong relasyon. Pero ang ako, bawa ko makagusto nga nagsagsuloban ng leather jacket ni mo. Huwag ka initi, anak. Baga ko na. Mike! Uy! Ayaw sa paglakaw! Michael! Mike, unsa pa? Mike! Michael! Kibiyakan ko niya. Nasuko siya. Ugit maminaw na ako. Misutoy laglakaw. Dako nagkausaban ang mga panglihok ni Michael. Murag dili na siya si Michael nga dali kong ikasabot. O nga digin mo bati o kay ubos tayo na ako kung unsa isulti ko niya. Samtang karon sa kong pagpadlong, nga nagsige siya sulob sa leather niyang jacket, nanimahok na ko siyang singot. Nasuko. Asa magkatupaingon. Tawgon ko unta pinagi sa cellphone pero nahutan man sa kuglod. Uy. Makigsulti lang kong usap niya. Ay, time na din ako. Busod ako sa klase. Murag ni ba na kung asa tarong atong rumbo da parts. Makikita ka ni Miss Garrido, ha? Ni Emily. Pawalang ko sa kala, ay Kim. Wag namin puyos bahi. Sinang imi at ray, kasultin ako permi. Wala sa maulis, daddy. Ug kung naapod siya, wa say amor pagpagigsultin ako. Aha, niyan na tayo. Asa the park? Asa the parking? Andre. Parts. Tanaw mo kinsa na. Ha? Kinsa? Hain mo? Ano? Pagi mo karibol. Kang Miss Garrido. Ha? Si Michael Perez. Turay. Naglingkod. Nagwa tingali ni Emily. Nagwa tang Emily yun. Klaro kayo. Tingali. Murag problemado mo hitsura, Pat. Bitaw da. May laman. Basig nag-away na sila. Kung Problemado nag-away ka man, na? mayon taog. Dili na mag-uli. Aron makahigayon ko. Uy, may suot sa tindahan, Parts. O bitaw. Basinuog na si Emily sa sot. Pero ning orasa karon, may klase man siya. Nasuhito na ko sa oras sa iyang mga klase. Manaw ta, Parts. Arong suot sa tindahan. Di lang ta magpasabot nga nabantayan na to siya. Saan manaw ta? Mayo pa, Pat. Sige. Order ang tag soft drinks. Game. Di lang ta pasabot ha. Kita ta niya. Og siya mo'y atong toyo din eh. Hain ka salpita, no? Wa mo lagi, Parts. Bitaw da. Wa gyud da. Isuod mo dito din eh. Wa man. Isa. May extension na is taas. Parts, doon nag-extension. Oh,
danan ng pingustaas mo, stairway to heaven. No, just taas. Oo. Manakatatag ni. Ado ta mo order dito. So, drinks lang good. Pabugnaw lang ba, ha? Pwede raw tag sa kata botilya. Ako taya. Oh, Jay? Ako, Canada. Aron, kabaos ko nimo. Tara. Kini. Wow. Piece of the dinhi da. Bitaw na. With music pa. O specious kayo. Kim, ayaw pasabot ha. Tuwa siya sa may tereso. Nag-inusara lang. Naghuwati ng sigarilyo. Saksaon pa. Naginuktok pals. Wa makamatikod. Wa na kamatikod na to nga. Ni ay laing customer nga. Ni adis taas. Wa sakit mo May nga pisto kita ni. po des teres. May bakanting lamisa og mga lingkuran. Gusto ka pals? Anatas at paniya. Okay ka? Aron makakita siya na to. O amigo na to siya. Oh, Saan okay ka? murag kiwaw. Murag ahat nga panag-amigo. Dili og ganahan na. Uy. Di na ta sa daplin Aron, mag-order ng tagmin. Miss, wa pa akong order. Oh, Uy. Pals. Bitanaw siya. Bitanaw siya ng tanduha. Kipulpulihan tagtanaw. Mitutok siya maayon ako, Kim. Bitaw na. Tanawam kag maayon ako. Ngano? ako tigali mo'y angay mangutana. Gisundan ba ko ninyo? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!